sa pagigugma sa Dios o sa isig katao tungod kay kita may kagawasan sa pagpili. Kung wala kita'y kagawasan sa pagpili, mga robot, mga kaigsoon, watay mga isaktong desisyon. Apang kagitagan man ito, kagawasan sa pagpili, mo na nakalipay ka na ito. Atong gipili ang gugma ngadto sa Dios. Atong gipili ang pagigugma sa atong isig katao. O kiniigsoon, makuha lamang kung ang tao may kagawasan sa pagpili. Ang Diyos nag-auhag kang adan og kagiba sa pagtuman siyang tugon nga dili mukaon sa bunga sa kahoy. Kanalang pag-ingon ayaw pagkaon sa bunga niining sa kahoy, nagpasabot nga sa adan og siba dunay kagawasan sa pagpili. Apan si adan og siba ang ilang gipili ang pagsupak og mikaon sa bunga sa kahoy. So kining kalibutan natong gipuy-an kung unsang kasakit natong nadawat, resulta kini sa kagawasan sa pagpili. Ang kalibutan puno na sa pagkadautan. Ang Genesis 4 gisugdan dayon nga si Cain iyang gipatay si Abel ang iyang igsoon. Kini nagpakita igsoon nga dunay maayo nga pagpili, dunay dautan nga pagpili, ug ang dautan nga pagpili mo'y nagdala sa sala ug sa dautan ini nga kalibutan. Deuteronomy 7:12-13, Joshua 34:14-15, Psalm 81:11-14, Isaiah 66:4, kada adlaw ang atong kinabuhi. Adunay exercise sa atong pagpili. Kada adlaw. Atong gina-exercise ang atong kagawasan sa pagpili. Nga naman, kay kita, mga tao, nga gihatagan sa katakos sa pagpili. Kung walay kagawasan sa pagpili, dili kita tao, mga kaigsoon. Kita makina. Kita robot. Nakita ninyo, igsoon, ug ngano nga dunay kagawasan sa pagpili ang tao? Ang kagawasan sa pagpili, gihatag kini sa Dios ngadto sa tao. Kagawasan sa pagpili, ang Diyos mo naghatag ka na to. Apan, kung mabuhat ang dautan, ang kadautan, muabot sa atong kinabuhi. O ang Diyos nagdumot sa dautan. O unya, mangutana ta, kung nagdumot siya dautan, ngano nga iyamang gitugot ng dautan mo anhis kalibutan. Tungod kay kita may kagawasan sa pagpili. Kay kung watay kagawasan sa pagpili, way dautan nga mo anhi. Apang kung watay kagawasan sa pagpili, di ta mahigugma sa Diyos. Di ta musunod kaniya. Mo ni mga kaigsunan. Kung gilaglag dayon ang dautan diha-diha sa dayang nakasala, nan mga kaigsunan, pananglit si Adan, si iba, gipatay dayon to. Unya, tingali, doon na pa'y kaliwatan ng unsa diha, tingali nagbuhat og laing tao. Ang tao igsoon magaserbisyo sa Dios sa kahadlok. Dili tungod kay siya nahigugma sa Dios. Akong balikon, kung gipatay dayon sa Dios si Adan ug si iba, unya naglalang og lain, nanigsoon ang tao, mag-aalagad sa Dios, kahadlok ang puhunan, dili gugma. Apang kitag kakawasan, may alagad ta sa Dios, pinaagi sa atong gugma, mga kaigsunan. Nagpadayon mga kaigsunan ang sinulat. Dayon din ang Diyos gusto mga dado ng mga tao balik ngadto kaniya. Ang Diyos dili makapugos sa tao sa pagdawat kaniya. Kay kini kabatok sa importante niya nga panggoberno nga dili pinagis pagpugos ang iyang paggoberno. Busa ang Diyos gusto nga kita magaserbisyo kaniya tungod kay kita nahigugma kaniya.
Ang gugma dili nimo ikapugos. Ang gugma di nimo madaog pinagi pagkontrolar sa tao. Nahigugma kita sa Dios tungod kay una sa tanan iya kitang gihigugma. Nagpadan sinulat ni Ellen G. White, Desire of Ages, page 22. Nahibalo kita kung kita mahibalo sa Dios. Nan kita may gugma, balik ngadto kaniya. Ang gugma sa Dios ipakita nato ngadto sa matag usa nining kalibutana. Og ang tao magkakumparar nga ang gugma sa Dios og ang plano sa Yawa mo ang paglaglag. So diyan makita sa tao. Kung makita nila ang gugma nga atong nadawat sa atong Ginoo, diyan sila makaila. Nga lahi ang paggoberno sa Dios samtang ang Yawa para sa kalaglagan. Bisa di nato masabtan kining tanan, giun sa pagbuto ang dautan, apan ang Dios na sayod gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Busang Dios nagsaad nga ang dautan adunay umaabot kini nga kastigo. Roma 8:18. Karon ako sigurado niining mga kasakit nga atong giantos, dili ni igo ikakumparar sa himaya nga umaabot nga gipadayag nganhi kanato. So nagingon sa Apostol Pablo, kini mga kasakit nga atong naagyan, kining mga kalisdanan nga atong naagyan, wala rani kung ikumparar sa himaya nga umaabot. Kumingking raning mga kasakit kung ikumparar nimo sa himaya ang umaabot nga igapadayag na sa atong Dios nganhi kanato. Ang kamatayon ng Ginoo sa Kalbaryo sa cross dili lamang sa pagtubos apan sa paghatag og kagawasan sa tao sa paghigugma ngadto kaniya. Akong balikon, ang kamatayon ng Ginoo sa Kalbaryo sa cross dili lamang para sa kaluwasan, apan kini sa paghatag og kagawasan sa tao nga siya may gugma sa Dios nga iya gyung gipili ang paghigugma. Mao kini mga kaigsuonan nga atong kagawasan sa pagpili dako kaayo ang bili niini kay namatay si Kristo sa Kalbaryo sa cross aron hatagan kita og kagawasan sa pagpili. Mo tuta sinulat ni Ellen White. Ang Diyos iyang gitsapuera si Satanas sa langit. Apan bisan pa maniana, maalam kayo ang Diyos nga wa niya laglaga diha-diha dito sa langit. Ang Diyos nagdawat lamang sa mga tao nga mag-aalagad kaniya diha sa gugma. Ang mga sumusunod sa Diyos kinahanglan mutuo nga siya makiangayon o nga puno siya sa gugma o kaluoy. Ang mga manununda dito sa langit o ang mga tao sa laing planeta, dinig so nakita na nako nga si Ellen White tagiskot og mga tao dito sa laing planeta. Ha? Ang mga manununda dito sa langit o mga tao sa laing planeta, dili sila makasabot unsang sala ug unsay hinungdan sa dautan. So dili sila andam sa pagsabot kung diha gipatay siya sa Satanas. Di nila masabtan. Nganong gipatay? Nga naman, wa pa man sila makaagig unsay dautan, mga kaigsunan. Ug kung gilaglag sa Dios si Satanas diha, ang mga tao mag-alagad sa Dios pinagis kadok, dili pinagis gugma. Maunigsoon nga niya ang dautan tungod kay wala patya si Satanas dito sa langit. Kay kung gipatay dito si Satanas dito sa langit o gayong mga manunda, kitay siya mag-alagad niya ubas pagkurog og kadlok. Dili na pinagis gugma. O gunya ang dautan, di kini malaglag, mga kaigsunan. Nagpadayon si Ellen White, ang espiritu sa pakig-away batok sa Dios magapadayon. Kung gipatay dahil ang yawa, magpadayon ang unang tao sa pagsukol sa Dios.
Busa ang Dios sa maayo. Iyang gibuhat ang matag usa. Iyang gitugutan ang yawa nga iyang ipakita usab ang iyang gahom sa iyang kaugalingong ginharian. Na ang mga tao makasabot sa kamaturan may tungod sa bakak sa yawa, batok sa kagamanan sa Dios. Nagpadayon si Ellen White. Ang espiritu sa pakigaway, batok sa Dios, magapadayon. Busa ang Dios, maayo ang iyang gibuhat sa matag usa. Gitugutan niya ang yawa nga mugahom niining kalibutana. Unya ang mga tao makakita nga ang Dios pantay puno sa kaluoy. Ug wa na pagduha-duha nga ang iyang kasuguan takos gayon sa pagtuman. Patriarchs and Prophets, pages 42 and 43. Mora na ta sa pagsumada. Kung ano to ang mga punto, mga kaigsoon. Kung sa lubi pa, ang tuno na mo atong guhaon, ang gata. Ang Diyos naglalang sa tao nga adunay kapasidad sa pagpili sa maayo ug dautan. Ang Diyos wala maglalang sa dautan. Ang gilalang sa Diyos, Lucifer, maayo nga manulunda. Apang kining si Lucifer, iyang gigamit ang kagawasan sa pagpili sa pagsukol batok sa Diyos. Busa dili Diyos mo'y nagbuhat sa yawa. Si Lucifer mo'y nagbuhat sa iyang kaugalingon nga mahimo siyang yawa. Pinagis paggamit niya sa kagawasan sa pagpili nga sayop ang iyang pagpili. Sunod, ang mga katawan daan ang gipasidanan nga kumutuman kamo maayong mga butang mahitabo kanimo. Apang kung mabuhat kamo og dautan ng mga butang, ang dautan usab moana kanimo. Simple kayo siya. Mabuhat kag maayong dautan, mga maayong butang mahitabo kanimo. No, mabuhat kag maayong butang mahitabo kanimo. Mabuhat kag dautan usab ang mahitabo ngadto kanimo. Sunod, nga atong nahagpat. Si Adan ug si Iba gisultian sa Dios pagtuman. Apan sila misupak. Ang pagpangita sa Dios sa ilang pagtuman kini mo ilhanan ngang tao gihatagan og kagawasan sa pagpili. Pag-ingon sa Dios ayaw pagkaon ini. Nagpasabot nga kining si Adan ug si Iba may kagawasan sa pagpili. Mukaw ba siyang dili? Apan sama kang Lucifer, si Adan ug si Iba gipili nila ang pagsupak. Ngano man gyud nga gihatagan man tag kagawasan sa pagpili ug wala na lang gyud. Diretso na lang gyud tapos mayo. Ang kagawasan sa pagpili mao lamang kini ang bugtong paagi nga ang tao makaserbisyo sa Dios pinaagi sa gugma, dili pinaagi sa pagpugos. Akong balikon. Ang kagawasan sa pagpili sa maayong dautan mo rin bugtong pamaagi nga ang tao makaalagad sa Dios diha sa gugma o dili pinaagi pugos. Kung walay kagawasan sa pagpili, ang tao pulos mga robot, mga kaigsunan. Di mo batig gugma, di mo batig kasakit. Busang kagawasan sa tao sa pagpili. Mahal kayo ang bilin ini kay gisilyuhan sa kamatayan ni Jesus dito sa Kalbaryo sa krus. Si Satanas o ang iyang mga manunda wala patya diretso dito sa langit. Sa diya nga sila misukol. Nga naman, kaya kung gipatay diretso dayon sa Dios, ang yawa o ang iyang mga manununda na ng mga tao magserbisyo sa Dios pinagi sa hadlok o pagpugos. Busa gitugutan sa Dios nga ang yawa wapat yan. Ug miani sa yuta diri na labay. Aron ma-exercise nato ang kagawasan sa pagpili. Aron atong batiyon ang kalipay sa paghigugma sa atong Dios ngadto kaniya. Kay kung buhaton tag-robot wa tay pagbati mga kaigsunan. Ang Diyos na ibalog gikan sinugdanan ngadto sa katapusan. Busa ayaw na mong kabalaka. Sige tagpangutana nganong niabot ng dautan, sige lang. Kay naay programa sa Dios
nga kining dautan pagatapuson sa unahan. Sa panahon nga iyang napili, puuhon ang dautan mga kaigsunan. Nga di nagyod mobalik pag-usab. Busa pinaagi nining bisag daghang mga kasakit ang aton lang kalipay tungod kay nagserbisyo kita sa atong Dios. Pinaagi sa gugma ug voluntaryo. Kung wala ang yawa gihulog diri unsa may atong freedom of choice. Wa man tayo mapilian. So na ako'y practical application ito. May mubo nga sugilan. Mga tao nagsakay og barko. Naludod ang barko sa laod. Ambot o sineto po sa uban, pero sundo na to kining mga survivor. Dili man nagkaila kining babaeng lalaki. Napadpad sila sa usa ka isla nga walay tao. Sila ra gyud tong duha. Sila ra gyud duha dito. Wa na lain. Ugonya mga kaigsunan, sa proseso sa panahon, kay kining tao na may pagbati, hinumdumi nga sila rang duha, mingon ang maong lalaki, nahigugma ko nimo. Paminawang tubag sa babae. Ingon na sigurado ka, nga ako ra gyud ugwa na lain? Igsoon. Ang babae mangutana pa, sigurado ka nga ako ra gyud ugwa na lain? Asa pa ba lain niya? Kamurumang duha. There is no freedom of choice, mga kaigsunan. So kanang gugma nga giingon dili ni pagpili. Kung dili, wa na gyud mapilian. Ikaw ra gyud wa na lain. Kay wa na ko'y mapilian. Mao ni igsoon ang prinsipyo sa freedom of choice. Mausab kini ang prinsipyo nganong ang dautan niya sa kalibutan. Kay wa tay mapilian. Kung wa tay mapilian, dili ta tao, robota mga kaigsunan. Di ta mobatig gutom. Di ta mobatig kasakit, di ta mobatig kalipay. Pagatagan kita og katakos, nga natay pagbati, natay emosyon, natay kompasyon, natay kaluoy, natay gugma. O kining tanan hitabo lamang nga niya kadto tungod kay atong gipili nga mahigugma kita sa atong Dios. Atong gipili nga kita moalagad ngadto sa Dios. Kung walay dautan, wala. Robot ang mga kaigsunan. Sama rin nining naa sa isla. Ingon ang lalaki, nahigugma ko nimo. Ingon ang babae, sigurado ka nga ako ra agwa na lain. Asa pa may lain? Sila rang duha. Walay mapilian ng lalaki. Walay freedom of choice, mga kaigsunan. Mga itong ikalipay, taliwala sa mga kasakit nga itong magyan, na kita adunay kagawasan sa pagpili. Busa ang kagawasan sa pagpili atong gamiton, piliun na to ang pagigugma sa Diyos. Piliun na to ang pagtuman sa ang kasuguan. Kay may saad ang Diyos, nga dautan iyara ng pagkatapuson sa iyang natudlo na nga panahon. Magaputas pagtapos. Gamhanan nga Diyos, tudloy kami sa paggamit sa among kagawasan sa pagpili. Ang pagpili is pagigugma sa Diyos. Ang pagpili is pagtuman sa Diyos. Ang pagpili sa pagtipig siyang kasuguan. Salamat to Diyos nga bisan ay mga kasakit. Apan among gipili nga dili kami moalagad sa yawa, kung dili among gipili ang pag-alagad sa among Diyos. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.